pagturat sa salitan nga tanan nga nasayaw kung timpo kay ginggaganahan hira kung nga diretso pagturat sa nakakawod hira. Kami nga mga kantaran pastilan magpakisasayaw anto ka nga amino mo asya itong amon ayon labi na anto ka na lautan nga nadiretsuhin pagkurat sa amo inisayaw na magana na magagagala kalalag sa kaya ipakita na aning ka makarit pagsayaw kurat sa pabilibaan ka ng okay, salamat. Macho na hindi mo pagsalin ang minudo ug sagad man kan Lilibet Abadjes.